Hi guys, mayong buntag. For today's video guys, pakita ko sa iso guys na ako alaga guys, upat ka limukon nung isa ka pikoy. Ini mga limukon guys, upat nakatuig sa ako guys. Grabe na ka mga iksi impis ni guys pagkakuha og ini pikoy guys. Muduha pa kaadlaw sa ako guys. Bali, gikan ako sa bukid guys, nakitaan ko ini pikoy guys natanak sa dako na kahoy. Tagdaya ko ra ka guys kay kaluoy dili pa makalupad og kinahanglan pa sayakan. Amoy nig siya guys, nagpakaon ko siya guys ng saging kay para mabusog og makaon siya guys para dili mapatay og ang isa matuod guys tuyugan guys. Bunot sa niso guys, tagplaster ko guys para dili sa tignawon guys pagduyom og kaluoy sa juice guys, mukaon naman to nuan siya. Ako siya tag ayu-ayuhan guys para makaon og grabe na kaiksi siya guys og ang isa barhibo guys nag-anam-anam na guys pang grade. Please follow my YouTube channel. Salamat.